og sa dihang niabot na gid among order, guys. So gibingaw kaayo mi. Mingaw siya, halukan niya na. Gibingaw gyud ay ko ana, guys. So one piece na siya nga Asa manok? burger stick. Spaghetti. Pila ka manok atong i-order din? Perfect kaayo. So ilang order, guys. Order sa mga isa ka kulig. So mga unta, guys. Daghan kay tao. Oh. Imuha ni spicy. Kung pang regular na chicken. Daghan kay tao diri karon mga okay. Friday bang good po. So daghan kay siya tao diri. Yung mga unta, guys. So nahon dyan ako ang burger stick. Kay imingaw man dyan kay kuani. O ang spaghetti. Laban, guys. So anak gina siya. Wala pa. Tutuon pa lang. So see you later, alligator. So mga unsa si Dormi.